matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw Martes, Pizza 8, nimbuan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, opat ka heavy equipment gahin alang sa prevention o mitigation activities sa syudad. Mga empleyado sa gobyerno nga igo lang matulog panahon sa trabaho gipahimangnuan ni Mayor Xiao. Nutrition Month gisugdan. Technical diving operation sa Taal Lake aron nga pangitaon ang mga lawas sa missing nga sa Bungiro pagasugdana. Bureau of Immigration gibantayan ang nahitabong recruitment sa mga human trafficking group sa social media. Ibon Foundation gikabalaka ang hilabihan nga pagdako sa utang sa Pilipinas sa tulo ka tuig ni Presidente Bongbong Marcos. Sa gawas sa North Korea, nagpahigayon og dog meat cooking contest. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kasimbahanan sa Amerika gitahong gipang atake. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giblisingan ang upat ka heavy equipment gikan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO nga gigahin alang sa prevention o mitigating activities sa panahon sa kalamidad. Gipahibalo ni Armien Aloro, head sa ICDRRMO, nga plano nga i-turn over ang mga ekipo ngadto sa City Engineers Office aron magamit sa mga buluhaton sa prevention o pagpakunho sa epekto sa kalamidad. Naghangi usab si Aloro sa bagong administrasyon sa Sangguniang Panlungsod nga gipanguluhan ni Vice Mayor Oliver Ernest Oy alang sa suporta sa pagpasar sa mga resolusyon nga magpalig-on sa mga disaster response sa initiative sa syudad. Gipresentar usab ni Aloro nga ang mga ahensya o opisina nga mitabang sa ICDRRMO sa ilang operasyon panahon sa kalamidad nga usa ka bahin sa pasidungog sa National Resilience Month nga gisaulog tibok bulan sa Hulyo. Gipahimangnuan ni Mayor Frederick Xiao ang mga empleyado sa gobyerno nga magpataka lang og katulog sa oras sa ting trabaho. Sumala pa sa mayor, dili kini angay nga pasagdan kay sayang ang kwarta sa katawhan nga gigahin alang sa ilahang sweldo. Iyahang giingon nga kinahanglan magpakita og disiplina og responsibilidad ang tanang kawani sa City Hall og uban nga mga opisina sa lokal nga kagamhanan. Dugang pa sa mayor nga iyang giawhagan ang katawhan nga mo report kon adunay makita nga empleyado nga nagpasagad lang sa ilang katungdanan. Gibuti usab sa mayor nga posible kini nga mamahimong nga basihanan sa pagpahamtang og disiplinang administratibo batok sa mga mapakya sa ilahang mga tahas. Gibuksan sa Iligan Nutrition Committee ang pagsilibrar sa Nutrition Month base sa Presidential Decree 419 niadtong 1974. Gidasig sa komitiba sa pagpatuman sa Philippine Plan of Action for Nutrition pagsugod sa husto nga pagkaon gikan sa unang 1,000 ka mga adlaw nga pagtukod og mga tanaman.
paggamit sa climate smart farming o pagsuporta sa lokal nga produkto aron mapaligon ang nutrisyon o tabangan ang lokal nga mga mag-uma. Na kahanay na usab ang mga aktibidad sa tibuok bulan nga selebrasyon sama sa Barangay Nutrition Forum, Nutrition on Air sa mga radyo ug Nutrition Action Plan workshop sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Tema karong tuiga, food and nutrition security maging priority. Sapat na pagkain karapatan natin. Nagpasabot nga ang pagkaon ug nutrisyon usa ka batakang katungod sa matag usa ka tawo. Sa kauluhan, gikumpirmar sa Department of Justice nga magsugod na ang gusto niining mapatuman ang planong technical diving operation sa Taal Lake kini aron nga makaplagan ang posibleng lawas sa mga nawalang sa bungiro nga gikaingong nga gilubong sumala pa sa nasing bahin sa lake. Sumala pa sa mismo kang Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang pagpahigayon sa nasoy nga pagsuhid sa Taal Lake magsugod na bisan unsang adlaw karong semana. Gidumalahan kini sa mga ahensya sa gobyerno sa tabang sa Philippine Navy o Philippine Coast Guard nga mao'y unang nagpadayag sa ilaang kaandam alang sa operasyon. Apan iyang gipatina usab nga dili kabahin sa ila ang gipahigayong asiste gikan sa gobyerno sa nasod sa Japan alang sa dugang kagamitan. Pagpatinaw sa nasong kalihim nga gipadala na lamang kung gipadala pa lamang ang sulat ni atong nakalabayng semana ug busa karon laoman nilang madawat ang ipadala usab ni ining tubag. Dugang ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga dili masalikway ang posibilidad nga mamahimong adunay laing lokasyon usab kung asa gilubong ang mga nawalang sa bungiro. Mihangyo ang Bureau of Immigration sa mga Pilipinong interesado nga magtrabaho sa ubang nasod nga dili tuhuan ang mga social media based job offer nga walay mapakitang lisensya gikan sa kagamhanan. Kini ang dungan sa hilabihan pang pagdaghan sa mga kaso sa human trafficking kung asa daghang mga Pinoy ang nabiktima human misalig sa mga job offer sa social media. Gipuntos ni Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak nga bisan pa man nga daghang mga social media page na ang gipangtangtang daghan pagyapon ang hingpit nga namalik gamit ang uban pang mga site og profile. Ang mga naasoing site ang grabe nga nang biktima. Sumala pa niya sa mga Pinoy nga nangandoy nga makakita og maayong trabaho og taas nga sweldo. Dakong porsyento sa mga Pilipinong natabangan sa kagamhanan nga makabalik sa Pilipinas tungod kay gipasaligan sila sa mga gitanyag nga trabaho. Gikabalaka sa Ibon Foundation ang sumalapahilabihan nga pagdako sa utang sa administrasyong Marcos. Gitumbok sa economic think tank ang pinakadakong giutang sa kasamtangang administrasyon. Bisan na og wala pa nang hinunga si Presidente Ferdinand Marcos sa iyaang termino. Pagpatinaw pa ni Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa hangtod niadtong Mayo ning tuiga sumala pa niya nga mokabat na sa 7.2 trilyones pesos ang giutang sa kasamtangang administrasyon. Kini ang halos 3/4 sa 9 trilyones pesos nga nautang sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kinatibuk ang unom ka tuig niyang pangatungdanan. Lakip sa dakong kantidad sa utang mao ang dakong kantidad usab sumala pa niya sa gigamit nga pundo aron ipangbayad sa utang. Sulod sa halos 3 ka tuig ni Presidente Bongbong Marcos moabot na sa kapin 5.1 trilyones pesos ang nabayad sa utang sa gobyerno nga halos kapareho sa 5.16 trilyones pesos nga nabayad kaniadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dili sumala pa kinahanglang ipasigarbo sa administrasyon nga maayo ang gihimong pagbayad sa utang tungod kay mugawas nga 7 pesos gikan sa 10 pesos nga giutang sa gobyerno sa Pilipinas ang gibayad lang sa utang sa nasod. Gipamugo sa ekonomista ang mismo nga gibayad sa utang sa gobyerno ang mga gikan usab sa utang nini.
niini mugawas nga adunay kalisdanan ang administrasyon nga magpagawas sa pondo aron na matabang kon na matubag ang panginahanglan sa Pilipinas. Gihimong sanglitanan niini ang kapin sa 7.2 trilyones pesos nga utang sa kasamtangang administrasyon. Samtang nga moabot usab sa 5.1 trilyones pesos ang nahimo sa nasod nga bayaran sulod sa halos tulo ka tuig ni Presidente Marcos kung sumadahon. Dolan 7.2 trilyones pesos ang nga utang, kapin sa 5 trilyones nini ang gibayad sa nasod. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisaulog sa nasod sa North Korea ang dog meat cooking contest aron nga gilaumang mapatasan ang culinary standard sa nasod pag-abot sa red meat. Ang naasong contest gitambungan sa 200 ka mga kusinero gikan sa lain-lain lugar sa nasod, diin gipakita nila ang ilahang kamaayo sa pagluto sa karne sa iro. Ang sweet meat o dog meat giila sa nasod isip kabahin sa ilahang tradisyon nga energy source sa mga katawhan pag-abot sa summer season. Giila usab ang pagkaon og karne sa iro isip intangible cultural heritage sa naasoing nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nataho nga adunay pagsaka sa mga kaso sa pagpangatake ngadto sa mga kasimbahan sa nasod sa Amerika. Sugod sa tuig 2003, adunay mga simbahan nga natahong gisunog, gibombahan, gihulga, gidisturbo o gipang paulanan og mga bala sa armas de fuego. Sumala pa ni US President Donald Trump nga kalit ang pagsaka sa kaso sa mga pagpanglutos ngadto sa mga kasimbahanan. Tungod ini giporma ang task force nga eradicating anti-Christian bias aron nga maimbestigahan o hatagan og hustisya ang mga Kristohanong nang biktima sa mga pagpangatake. O karon sa kahimtang sa pagpanambana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Zamboanga Peninsula, BARMM, Batanes, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Aklan, Sultan Kudarat, Babuyan Islands ang makatagamtam paghihapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Ilabi na sa dapit kapunon o sa sayong taknas kagabion, inubanan sa patak-patak ng mga pagulan, kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura din sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5 sa 33 ug musab unya sa alas 5:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.